guys hanggang pilit. Dusi ni si Jaka. Tapos kaya kuhan man ni si Jaka ng 3 ka kilo. Sa kanya mga pinilis gani guys. Ako po ni pangbuo na to sa hindi tanom kayo itong buwak. Ako nagitak-ang. Diya kinahanglan dyan si Jaka. Nga nakakusga ag siga kanang musiga jud tanan kay arong maluto mubukaw ay siga gilid tanan kay mahilaw man ang ubang bugas dana og di kadto sila makabukaw. Parehara pud na og magdungag taog kanang bugas nga luto kay ako modungag man ko mga pista-pista kanang dako jud kadtong kaldero. Kinahanglan jud ingana sa Jaka kusga. Jud mubukaw na gali tanan imo na lang kakaan. As gilid na ang kahoy nimo ibutang man teknik sa mga kusinirang probinsyana. So muna na yung mga teknik mo makuha guys para di mahilaw ang gidyohang giluto. Hi guys! Kapod ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Tanaw gahang naong mura og naong og sigbin way kilay kay way. Ngani hang naong guys og kanang kuan kanang white lipstick kuan pa man sa pa man kaduron lasing ko pa ja mata na kong sa kay naay nag-order og biko kay naay mag-birthday. So happy birthday sa mga nag-birthday karon March 3. Happy birthday ninyong tanan. Ug asa man mo ron. Ja salamat tay pud sa nag-order ng biko si Ma'am Grabelio. Happy birthday ma'am. Ja magsugod na ko guys kay murag dugay-dugay ra ba din nilutuon ning biko so magbunot na ko ron og lubi. Yan nagang lubi na rin guys. Ja kay tulo man ni ka kilo. So kuan pud ni kanang 5 ka lubi. Ang 5 guys kay gamay ra man na. Gagmay man si Jag, gagmay man og kanang kuan. Unsa? Sini sana kaya hang bana guys sa mayang pakudguron kay magprito ko og isda kamahaw ni ko man hagdurot ganin sa hang pa kuan kay to man yugasan ni jag isda kay jang asinan di ako magprito kay wa sa napo kawas Cristel og si Nicole kay bagmugi kay sa natuge nag klase lagi si Nicole ja gamudjul pud si Cristel. Kalau mga bata, mutabang man po na sila ug sa mga trabaho diri sa bahay. Ang jawa pa jud ka. Guys, o gamay. Gamay magud siya nga lubi. Takinahanglan hag 5 ka ingani kay gamay. Oh, kumbati. Pero makapalit og bugas. Anong kumbati jud da kay aron na naman maka palit ta og bugas. So diyan na guys, nanggi Inja guys, kinahanglan nimo ni murag lanahon sa nimo ni para magdugay ang biko. Bahala sa simana di na mapanos. Kanang murag hapit na sa malunok. So to nimo ibutang tong sugar. Bukal na watag na to guys nga murag na ay mulunok na sa gamay. Diyan sa natin ibutang ag asukal. So na guys, okay na ni siya na. Ang
mailan dani guys ko na magkuha kag tubig gani. Sa imong ipa. Ana. Tanaw ni mo pilit na ni si Dani. Niya. Okay na siya kay na di na siya mo. Wala ba dik mo? Wow! So, na guys. Lalim ang magbiko. Ano yung pang special na biko. Dagang kadong order na ni guys. Say mo balibad na naman ko sa mga order kay di kayas lawas. Naluto na jud. Ja aghang gihimo guys kay kanang mani toppings ni siya og lunok toppings na. Kay ganahan si Ja mo try pud sa lunok kay gising natilawan kay mani raman to dis niagi. Ja salamat di kadyo ni Ma'am Gabrielio. Ja happy birthday. Mo ni jang i-order nga biko. Ja ang hanggi toppings day guys kanira oh happy nga mani. Ja hanan ni deliver karon. Guys, dami dari guys ha, gawas ga tambay-tambay, ja mag-tiktok ning duha langit-ngit lagi nak. Okay naman siguro na. Muna na mga badyaw. Mga badyaw gay niya na susaglaman kay marami mga badyaw. Ja ka nang ga pahuway lagi ko dari kay say mo pa paghuman ha biko. Ja ang prinsesa mo naligo ko ni kay nagmudyo lagi si Ja. Ja excited ako si Ja muuli kay nanawag mo ko ganihas buhol kanang kuan jud kuno guys kanang sa jumi uli kailangan kuan mga pizza dosi jud mi mo uli kay magpractice palay kuno sila og paso-paso ni sila kay bawo kasulod jud ni buing. ya mahilak li kuno si Jay nagkasal dititan labi makadagag isag mga tugtog ang ipang kasal. Hilak jud dito magguba jud na yung bisig upan ka day magguba jud yung make up. Adto lang pagpa make up kay gwapo na bitaw kag make up. Ay samot ka pa. Char. Joke na bitaw. Thank you sa tanang mga kuan ja. Salamat kay kadto sa nanawag na ganiya si Ate Naomi, taga Surigao, pero nasa Canada na siya ng trabaho. Salamat ka ti sa itong pag-video call ganiha, dugay ka mi nag-istoryan dyan. Puto na lang mong istorya kay malibang ko no si Dja. Medyo malibang ito. Og dito sa makalibangan guys, di ta mi puto na mong pag-video call. Dja, salamat ka ni mo sa imong sponsor na ikaw mo palit og dress na mo ni Julie. Salamat ka Mara to guys. See you next vlog. Basta daghang kanong salamat yung tanan. Bye-bye. Love you all og amping tang tanan og ampo.